So, brothers and sisters, minota sa tubag sa mga pangutana. Maayong buntag, Brad, unsay mga principle ni Satanas nga gisunod karon sa kadaghanan. Unsa kuno'y prinsipyo sa ni sayawa, Brad, nga gisunod karon sa kadaghanan. So unsay mga satanic principles, matawag unsay mga baruganan, prinsipyo ni Satanas nga gisunod sa kadaghanan bisan sa mga Katoliko. No, sa matod pa ni Father Gabriel Amort, dunay tulo ka sign, the three satanic principles nga gisunod sa mga tao karon, o kinipod nga mga principles mao gyud ang prinsipyo sa mga satanista. Tanan nga mga satanista naa sila ani nga prinsipyo. Pero dili na di kinahanglan nga mutabok tag moapil ta ng grupo nga Church of Satan. Pwede ta mahimong satanista kung moadapta nining tulo ka mga principles ni Satanas. Number 1, you are a God of yourself. Usa may bot ipasabot ani nga daghang mga tao karon nga gitan-aw nila nga wa na sila magkinahanglan sa Ginoo ug unsay ilang gusto mo matuman. You are a God of yourself. Ikaduha, obey to no one. May kag obey to no one, di mo tahod. Wa kay angay sundon. Mo bitaw nay mga bata karon mo ingon nga adlaw pagbuot mama ug di ko magpakasal kay aho ning kinabuhi. So wala kay tahod sa imong sa otoridad. Labaw na kang wala kay tahod sa magisterium, sa teaching, sa simbahan. So kana kang Satanas na nga prinsipyo. Ikatulo, you can do anything you wish. Pwede nimong himuon tanan nimong gusto, immoral man na o moral. Mao nay tulo ka mga principles ni Satanas nga gisunod sa kadaghanang tao karon. Usa sa mga mga timaan, daghang mga Katoliko nga tigsimba, pero kang Satanas nga principle ang gisunod. Kana lamang di mo sunod sa dress code. Naay proper dress code nga ang mga laki di mag-short, ang mga formal attire, pero unsay itubag aning mga nagpaseksi, nagpapuok nga nakita ng dughan nga murag binuntang lube. Unsay ilang prinsipyo, adyaw mo pagbuot, my body, my choice. Sa pa, you are a God of yourself. Ikaw na Ginoo sa imong kaugalingon. Obey to no one. Wa na kay gisunod nga balaod. Ikaw na sakto. O gibuhat nimo tanan nimong gusto. Bisag supak sa kaubuton sa Ginoo. Mao na itulo ka satanic principles nga gisunod sa kadaghanang tao karon. Mao na itubag. Okay, follow-up niya nga pangutana, Brad. Unsa may timaan, Brad, sa mga lugar nga infested? So ang infestation is atake sa yawa, dili direkta sa tao, kundi murag iagi pa niya sa usa ka lugar, usa ka butang, usa mga mananap. Mao na infestation. Sa atong Bisaya nga pagsabot sa infestation kini mga lugar nga tiawan. Unsay mga sign nga infested ang usa ka lugar? Unsay sign sa infestation? Dunay duha ka sign ang infestation. Dunay gitawag nato og kining haunted o dunay po gitawag og dormancy. Unsa man ang haunted? So, mo na mga haunted house. So ano gitawag man nag-haunted house? Tungod kay katong mga tao nga open ang third eye, makakita sila naay mga diwindi, mga kapre, kanang inyong bay og matawag na nga haunted house ng inyong bay kung kanang inyong electric pan motuzok ra na bisag wa gisaksak, kanang inyong mga appliances maningog ra na bisag way tao, inigmata na naanay nilungag nga na inyong rice cooker. So mao na mga sign og mga haunted places. So sign na siya sa infestation. Na naay maligo sa inyong CR, tok-tok nito mo, tok-tok bugbalik mo bag. Nay tao, naa, no pagkataod-taod pa ning abre, why tao. Disaman to age, wa may exit ana. So mo na mga signs sa mga haunted infestation. So naay gitawag nato og dormancy. Ang dormancy, kanang word nga dormant, to murag og na vulkan pa na, sleeping volcano. Vulkan dai pa ka kahibaw vulkan kay gitubuag sagbot. So maura po na ang dormant spirit murarag nagnatog abi ni mugwa murag silent siya ba
pero naa di siya ning puyo sa atong balay. Mao bitaw kasagaran aning mga dormant spirit pananglit kanang way mga kasal ni namuyo ning baya. Immoral ang binuhatan. Smooth pa ang dagan sa inyong kinabuhi ana. Pero kung musugod na gani mog simba o di ba magrosaryo mo, ana mo makapil og harassment kay ang mga yawa nga namuyo sa lugar dili gusto nga mupaduol ka sa Ginoo, mo nang mo retaliate. Abi ni mugway yawa pero naa di ay. So mao na nga og magsugod na kag-ampo, mao na nga matinga ka kay sukad nga ning saad ka sa Ginoo nga mosimba na ka, sige na mog-away sa imong bana. Nagsugod na noon ang harassment. So unsa may buhaton ana? Muundang batag simba kay aron muundang po ning harassment, dili palayason ng mga yawaa. Oh, mo na nga niya mo kay aron tuganan mo gunsaon, so naminaw mo sa katekises ganiha, gidiscuss na nagunsaon ato na pagpalayas. So mao day na nga kini di ang infestation, usa ni siya katawag nga kita nga namuyo sa usa ka lugar magkinabuhi ta subay sa kabubuton sa Ginoo. Unya kun ang yawa ning puyo na sa area di man so na mulayas og sayon-sayon lang, kinahanglan nga hugton atong pagampo og ato gyung puy-an atong pagtuo hangtod nga ang mga yawa di na kaagwanta sa atong mga pagampo. So mao to ito bag. Okay, so katong yang giingon nga pinagig pag-ampo, abugon ang mga yawa sa lugar nga infested. So kung mupalit mo handbook diya sa tindahan, tagaan mo og guide. Kining nasa ibabaw mo ni ang prayer para sa inyo mga kauban sa balay. Kining sa ubos mo na siya ang prayer para sa infested nga lugar. Okay, handbook nga ito. Okay, follow up niya nga pangutana, Brad. Ang among anak kanunay balik-balik ang hilanat kay napiang kuno. Dili mo tuo sa tambal. Unsa bang buhaton nga wala man magpahilot sa mga albularyo. So, buta naay mga ingana nga cases nga ingani god sa atong pagtuo, once nga mapiang ang bata, kinahanglan nang ipahilot kay ug di kuno na ipahilot, di kuno motalab ang antibiotic, di kuno motalab ang kanang naay kanang tambal. Unya kana kunong mag tuali-tuali ng bata na pinpin kuno mo nang ipahilot so kay og di kuno mahiluna ng tinae ana kay galambid kuno ng tinae kanusa ba pod nahitabo ng tinae na tulid god nga maglambid man so na kanunay kay lukot-lukot man ang ilawom ti dyan. O mga tuo-tuuhon lang ta kayo ba tungod anang atong mga superstitious belief nga moingon ta nga og mapinpin og mapiang di maayo kana nga pagtuo gisakyan sa yawa. Mao na nga tungod ana nga pagtuo mo na nga og imong patambawan og imong iatog doktor di mo tuo tungod kay imo manggi kondisyon naman nimo nga kinahanglan jud ning hiloton. Unya siyempre ang yawa atong abyan atong manghihilot dugangan tong sakit sa bata kay aron jud ni magpahilot di ato ka matrap kas albularyo. So unsa may atong buhaton kung pananglit ang inyong mga anak di mo tuo sa tambal. Inyo nang gipadoktor pero wa maulie sa medisina. So kamong mga ginikanan, no need na mong mudong og albularyo kay iya man sa yawa ang ilang gahom. Gamita ang inyong otoridad isip ginikanan. Unsay buhaton, i-deliverance inyong anak. Kadaghan ako maka-encounter na dire mga ginikanan nga ilang anak kuno di mo tuo sa antibiotic, ubo kuno gabalik-balik. Ang mampod og di masakyag yawa nga sandijo mampod mo patutho. Mupalit man pug kagkamandyan atong merkado kay ituob-tuob ay palina ana imong anak karalasay sa hapon. Maupod na nga na sakyan og yawa ng sakit mo na di mo tuo sa medisina. So unsay gibuhat ang gi-advise sa mga ginikanan, pangumpisal mo, simba mo kara, balik mo paduol mo sa Ginoo, pagampo mo rosaryo kada adlaw, establish mo relasyon sa Ginoo, i-deliverance ang inyong anak. Dili na maihap pila na kamaginikanan. Moingon sila nga, Brad, tinuod jud ay ning otoridad nga gihatag sa Ginoo natong maginikanan no. Gamhanan jud ay kaadyo din ang Ginoo no. O mao lagi. Pero wa ka makarealize ana kay
nganuman kasagaran sa mga ginikanan ron layo naman sa Ginoo. Wa po'y salig sa otoridad nga gihatag sa Ginoo nila. Pero kung madiskubre lang na sa tanang ginikanan nga kita di ay pwede di tang muampo sa atong mga anak kung giatake na sila giyawa, no need na nang mapurdoy ng mga albularyo diha kaya mo naman sila masapi. Kaya mo na may mudong nila. So hinaot unta nga maunay atong i-practice karon. I-practice sa ginikanan ang spiritual authority nga gihatag sa Dios nato. Kanus-an nato nadadawat sa dihang ning dawat ta sa sakramento sa kasal. Unsa wa man po'y kasal, mao nang way authority. Mao na ito ba? Mutana same gyapon ganiya. Ganina ang yang gisgutan asin karon na pod water. Good morning. Yes, good morning. Ug moinom og holy exercise water, nabay prayer bago moinom. Dapat ko na prayer aya pa moinom. Yes, ang prayer of deliverance mao na atong himuon gyud. Pero kung igo ra ka mo inom ro, Moinom. igo ra mo Dapat ko inom. na prayer before moinom. Oh, pwede ra ko ka sign of the cross prayer naman na. Simple prayer, pag inom nimo Ginoo, pinagi ning balaan nga tubig, hinlui ko sa akong mga sala. Palayasa ang mga daotang espiritu nga nagtintal kanako. Basta importante bisag unsa nga pagampo, mamubo man na o mataas, basta kinasingkasing imo nang kinasingkasing gipangayo sa Ginoo, mao nay makapaepektibo sa sacramentals. So mao ito ba? Okay, so naa say specific din ni Brad. Una, may ingon siya nga, Brad, pwede ba nga mag-renounce? Mag-renounce? Or nas aman may makakaton, hasta ang empowerment, nas aman may makabaluan na. Kay nagduda gyud ko, Brad, nga akong sakit, preternatural illness, kay daghan sa akong medisina, maintenance, herbal medicine raman. Okay. Kanusa ang empowerment o ganiha gasugod. Kining katikisem nga inyong nadungog empowerment na ni. Kay ang tuyo day ane nga ang tagsa-tagsa makaamguta nga naayawa unsay mga pultahan sa yawa ug unsaon nato ni pag-close. So ug atong isamare unsaon nato pag-protect ang atong kaugalingon batok sa atake sa yawa. Una, we must be in the state of grace. Mo tong gidiscuss kaniya nganong importante ang kumpisal, kasal, pagsimba. Kay ngano man nagkinahanglan ta sa grasya sa Ginoo. Kay ang grace of God, sanctifying grace, maugna na sa atong kalag. Mauna siya ang timaan sa presensya sa Ginoo. Kung naa nato ang presensya sa Ginoo, kinsa mangyawaa mo dool. Ganiha ra gasugod ang empowerment. So, kasagaran God ang ingani ha, sorry kung ako ning iprangka. Kasagaran sa among observation, I hope wala ni ninyo nga batch karon. Kasagaran God sa mga muare, dili healing ang gipangita. Ang gipangita magic. Instant nga kaayuhan. Mailhan mo ng magic ang gipangita kay why appreciation sa doktrina sa simbahan. Kay duha ka klase ang atong gi-cure dinhi, duha ka doorway sa yawa ang atong gi-cure. Number 1 nganong nay catechesis to cure ignorance. Kini ato pagka-ignorante, ma-cure siya sa kamatuoran. Unya nganong nay sakramento aron ma-cure ang sala. So, kasugod na ang empowerment kaganiha. Muna una to, state of grace. Ikaduha, gi-encourage ta nga magbuhat og maayo, mag-practice og mga Christian virtues, humility, generosity, patience, forgiveness, kana tanan nganong ato nang i-practice kay mao din na siya weapon ato batok sa yawa. Unya ikatulo, katong paggamit sa mga sacramentals. So ngano man nga ang mao may among gi-highlight yun ang sanctifying grace o ang virtue tungod kay mauni ang labing importante. Ikatulura ang paggamit sa sacramentals. Kaya ang uban, maproblema, unsa man so specific nga prayer blood nga kanang mawa ditso ning sakit sa hong tuhod. So, magical siya. O gusto nyo kagkaayuhan, magsugod siya sa conversion.
So kanus-an nagsugod ang empowerment kaganiha pa. Unsaon nato nga madawat nato nang kay nagduda makakangana kay preternatural nga sakit, gikinahanglan mabalik sa estado sa grasya ug unsa may mga hiwi nga batasan, mga kinaiya pagkaluuran, pagkatikasan, pagkauwagan kanang mga saa tanan isalikway na pulihan og bertod. Kay aron ta malig-on. Then ana mogamit ta sa mga sacramentals, ana pa na siya mo effect. So gikinahanglan ang number 1 ug number 2 aron mo effect ang number 3. Mao na nakabantay mo nganong wa kayo namo gi-highlight ang number 3 kay importante nga masilsil sinyang huna ang kaimportante sa sakramento ug ang kaimportante sa pagbuhat og maayo, pagpatubo sa mga bertod, dili ang paghaplas og lana ni Father Darwin. No, dili na lana ni Father Darwin. Tagpila po ng lana ni Father Darwin. Ampilya talina ni Father Darwin gigamang lana. Mao tay tubag. Okay, dinita kang madam kay naa ko na siya pangutana yang yan ay. Brad Sherwin, maing buntag sa atong tanan kanang diha atong year 2023 namatay ang akong usa ka igagaw. Unya paglabay sa 4 ka buwan namatay na pud ang iyang maguwang. Unya kadto nga time ako ang gisangunan pagputol sa rosaryo nga wa jud ko kabalibad nya wa ko nangumpisal ko kagahapon wa na ako ma-appeal ni Padre pagsulti. Unsay mahimong kuan ana kay murag na kuan ba ko ba? So, ingani ma'am atong mga panahona posible nga napugos ra ka nga imo tong buhaton or wa pa do ka kahibaw nga part din na sa patuo nga bugtuon na ning rosaryuhan aron dili na mosumpay pa ning kamatay kay basig naa na poy laing mosunod mo na pasabot ana. So, superstitious belief. So, karon na nalimtan pag yun nimo kumpisal. So, og naay pare ron mo are kay magpakumpisal, pwede nimo nang ikumpisal. Ingani ha, ang tanan ninyo nga mga bugat nga sala nga wa pa ninyo masugid tungod kay atong una nalimtan, hinaot unta nga tinuod nga nalimtan kay sacrilegious ra ba nang kumpisal nga tuyoon paghikalimot. O diha pa ka o pero dili to kumpisal. Igo lang kaning share ni Padre. So ang ibalik yun na nimo og kumpisal kung pananglit nakahasol nimo siya. So ingani ra jud ma'am, tanan nato nga mga sa nga nahimo nga nakahasol na to bitaw ay dili na ta angay mangutana venial ba ni o mortal para ra gyud mawa nang kahasol ikumpisal. No, pag kumpisal ana, binyal man na o mortal nga sa papas na sa kumpisal. Basta tinuod nga paghinulsol. Mao na nga og naay kahigayunan, ayaw lang pod ngayon nga di na po kakatog kay asa man ko ani, relax lang. No, pangayua sa Ginoo nga hatagan kanyag laing kahigayunan nga naay pare nga ihatag ang Ginoo nga adto ka makakumpisal sa mga sala nga wala pa nimo masugid. Nga karon imo nang naamguhan nga sala. So mao to ba? Okay, napasay follow up nga pangutana. Darwin nga maibanan ang atong sudlanan og 1/4 pwede na nato timbulan sa lain na sad nga ordinary oil o ordinary water para murag kuha na nga to sa bless na nga kuan. Yes, kana siya giangkon ni Padre Darwin nga nasayop siya ang dapita. Nasayop sud miyan ang dapita tungod kay ning awat rapod me sa nasyonal sa una. Pero karon gi-correct na mao na nga dili na siya pwede. Sa una gud tungod kay murag medyo pastoral na kayo ang approach kay minus ang mga pare. Way pare mosugot ba para di lamang pud kuno mahurot. Mao na di dali mahurot man na makuag 1/4 dugangan. Antod kay majority man kuno ang kanang naay kuan. Pero gisaway na siya nga og ato sa pong pamalandungan wa gyud siya masubay sa eksaktong teolohiya o sa nasupak sa liturhiya sa simbahan. Mao na nga dili na siya pwede karon. Giangko namo nga nasayop jud may atong panahona nganong amo nang gitudlo. Aning awat ra man pud ni pero nangayo na pud og sorry pud ang gatudlo na mo ana nga di jud na mao di ay. So karon nga masayop magyuta dawaton nato og unsa gyud hukom sa atong magisterium.
unsay hukom sa atong simbahan. So mo tubag, dili na siya pwede. Pasayloan mi kung pananglit na spread na siya nga di mao sa una. Okay, tungod kay ang simbahan kanang pastoral approach man. So in general to, namang gyud mga lugar nga bukid na kayo. Nya layo ang simbahan. Pero dili gito sa gid. Among giangkon nga dili ni gito. Nga di na to sundon. Ang sundon karon ang bago na. Ipahurot gid ang mga sacramentals, tubig, water, asin, ayan na po dayon magpa-bless ag usab. Dili na dungagan, dili na timpan. Okay, ikatulong pangutana. Kaganina gidiscuss na ni mo Brad, pero ako lang ipangutanag balik ang kalag ba sa ang mga kalagba nga na imperno wala na ba'y pag-asa sa kaluwasan bisag iampo sila sa mga buhi. Yes, wala na gyud sila'y kanang kaluwasan. Ngari ha, diha sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16 hangtod sa 17. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala, sa sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo, kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Adunay sala nga mosangpot gayod sa kamatayon ug dili na kinahanglan magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan dunay mga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Unsa may buot ipasabot niini. So, moingon gani kag sala nga mo sangpot sa kamatayon, state of mortal sin. So, usa lang kasalang mortal. Kung mamatay ang usa ka tawo nga naa sa salang mortal, nga wa siya'y paghinulsol, maimpyerno siya. Mao na nga, kung ang usa ka tawo sa hapit na mamatay, maingon siya, "Why Ginoo?" Gibalikas ang Ginoo, ditsog kamatay, meaning nakita gyud nato nga iyang gisalikway ang Ginoo. Dili na nato angay iampo. Sa buhi pa siya. Dili siya pwede. Dili na gyud mo na official teaching sa simbahan, dili na ang atong mga pagampo para ra sa mga kalag sa purgatorio. Dili na nato pwedeng iampo nga Ginoo kung na impierno man ganay ahong paparon, iampo na nga hinto maluoy ka bisag pabalikas purgatorio kay aron malangit pod kadugayan. Dili na siya pwede. Kay ngano man ang impyerno, once nga may impyerno na ta, eternal punishment, musukwahi na siya sa dogma. Kaya ang impyerno, eternal punishment. Kung pwede na to silang giampo, nganong gitawag man nag-eternal punishment, nga pwede raman day natong hawason. So, usa na sa mga heresy, erehiya sa karaang panahon, si Origen. Si Origen, nagtuo siya, gitawag og universalism. Para niya, tungod kay ang Dios kuno gugma, mao na ang mga yawa kuno og tanan sa impyerno, pantuson kuno nagpila ka libo ka tuig, pila ka billion years, trillion years sa impyerno. Unsa kadugayan kuno ana, pasayloon ra sila sa Ginoo, pasudlon sa langit. So kwahi ron siya sa unsay teaching sa simbahan. Kay klaro kayo ang giingon diha sa 2 Pedro kapitulo 2:4. Wala pa sa ilua sa Ginoo ang mga anghel human sila nakasala. Nganong wala na may pasaylo nila. Kay matod sa Catechism of the Catholic Church, final and irrevocable ang ilang pagpili. Meaning, mo na giingon sa Catechism, atong basahon kay basig makaingon mo nga gagama-agama ra ko are. So ato jud ning basahon 397. It is the irrevocable character 393. Sisisi. It is the irrevocable character of their choice, not a defect in the infinite divine mercy that makes angels' sins unforgivable. Sumpay, there is no repentance for the angels after their fall. So humanday ang mga anghel na kasa, di na sila kamao maghinulsol. Mao na nga wa sila ipasaylo kay di man sila kamao maghinulsol. Sumpay, just as there is no repentance for men after death. So wala na ang usa ka tawo nga mamatay,
dili na siya makahimo pag hinulsol. Mao na nga wa nay pasaylo sa usa ka tawo nga namatay nga nasa state of mortal sin, kay human sa kamatayon dili naman siyang makahimo sa paghinulsol. Ang paghinulsol gitawag lang ta sa paghinulsol sa buhi pata. So dili na gyud pwede natong ikaampo ang mga tao nga na impyerno na. Pero karon kinsa man pud in tao nato nahibaw ani og na impyerno ba atong lolo? Kinsa pa pud nato ani na nahibaw na impyerno atong papa? Mao bitaw kabantay mo sa mga nobinahan sa patay ang giingon da kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Pulano kun o galing anaa pa siya karon sa kasakitan sa purgatorio padangaton mo ta siya sa gingharian sa langit da kun o galing. Maura na ganong namay kun o galing kay dili na lagi pwede ikampo ang mga nasa impyerno. Mao titubag. Okay, salamat. Daghang salamat. Balikas ba ang pulong nga merese? So ato nang i-trace na to ang etymology, ang origin of the word sa word nga merese. Kinatsila na siya nga nagpasabot ana murag sarcastic nga pagkasulti sa you deserve it. So usa na siya kanang expression ngani ang pangutana balikas ba na siya. Actually, expression na siya sa usa ka tawo usa ka ginikanan nga na frustrated siya or nasagmuyo kay wa nimo paminawa ang iyang tambag. Example, ang kana siya kung kanusama na siya mahimong sala depende sa kanang pagkasulti. Kay ang word nga merese dai pag ingon nimo merese duha na ka masabot na to na sa duha ka pagi pwede nimo na nga imo nang gilitok isip pagpahinumdom niya nga tuan na lagi og naminaw pa ka di unta ka maingon ana agi og pagpahinumdom og ikaduha pwede po nang gamiton sa mga ginikanan agi og pagkasaba sa ilang mga anak nga wa mo tuo. So kanang merese og ato nang sabton mao na nay angay nimo kay wa ka mo tuo. So actually dili siya balikas. Kay expression raman siya sa imong frustration. Pwede ikaw ginikanan, pwede nangasaba ka sa imong anak tungod kay wa maminaw or dili baka pwede po nimo ipagi og pagpahigmata nga mao na naron merese nimo kay wa ka naminaw. So dili siya dautan. Ana ra na siya mahimong balikas kung merese nimo maajo bitaw pug muliki ng imong maajo bitaw pug matigba ka kana balikas na siya. Kay naa naman kay intention sa pag-harm sa maong tao. Ning wish naman ka nga madaot ang maong tao. Pero ning express lang ka sa imong pagsagmuyo kay wa maminaw, kana siya sa ato nang giingon kanang pulong merese kinatsila na sa deserve. Mao nay tubag sa pangutana. Okay, daghang salamat. Good morning, Brad. Sala ba ang pagpanugal sama sa pagtaya sa loto? Sala ba ang magtaya og loto? So, sala ba ang pagpanugal? Atong basahon ang Catechism sa 24:13, paragraph 24:13 sa Catechism of the Catholic Church. Okay. Game of chance, card games, etc., or wagers are not in themselves contrary to justice. So, kini diyang mga card games or mga sugal, dili siya, ang iyang kinaiya is dili siya contrary sa divine, sa hustisya. Ato pa, dili siya inhustisya, unta. Ano na may unta? Ano na? They become morally unacceptable when they deprive someone of what is necessary to provide for his needs and those of others. The passion for gambling risks becoming an enslavement. Unfair wagers and cheating at games constitute grave matter unless the damage inflicted is so slight that the one who suffers it cannot reasonably consider it significant. So, kanusa mahimong sala ang sugal. Are,
kinahanglan og manugal ta o motaya ta og loto baka or swertres, una kinahanglan legal ang maong nga duwa. Makasa ka og duwa kadag tokes nga illegal, legal. Ikaduha, ang imong pagpanugal usal lang siya kalingaw-lingaw, dili panginabuhi. Mingon gani kag lingaw-lingaw, murara nagpalipas oras sa niyo ba, pero unsa may nahitabo nagbuntagay na mahinom og sugal, di na nalingaw-lingaw. Ikatulo nga punto nga gikinahanglan, kinahanglan sa imong pagtaya o pagpanugal, wala na makahatag og kadaot nimo, wala na makahatag og kadaot sa imong gisikataw o sa imong pamilya. Meaning, wa na paralyze ang imong obligasyon sa maong pagpanugal. Ikaupat, ang kwarta nga gigamit sobra na sa imong gikinahanglan. Sobra. So, ang uban kay gipapalit og bugas, gitaya sa unang swertres kay mudaog kuno daghan ng bugasa mapalit. So sa gina siya. So ngano man nga ang atong mga ang CBCP karon labi ng atong mga obispo nangusog magyud sila aning mga online nga sugal tungod kay nakita sa simbahan nga ang sugal sa Pilipinas nakaguba sa daghang pamilya o kinabuhi. Kana lang di na ka matog tungod sa scatter, mangilad na ka. So kana sa gina siya. Dili unta na sala kung una lingaw-lingaw ra na siya. Ang kwarta nga ikaduha, ang kwarta nga imong gigamit sobra na sa imong gikinahanglan sa imong pamilya. O ikatulo, dili ni makadaot sa imong kaugalingon, dili makadaot sa imong pamilya ug wa makadaot sa imong isigkataw. Unsa may bot pasabot hindi makadaot, meaning wa nimo maabyos ang imong mga responsibilidad. Tungod kanagong pare nga kusog magmajong unsa mubuon ra ang humili o di na mo humili kay gadali kay gamajong o kamakasa na. Nakasa na ngano man. Kay dili maayo nga i-paralyze nimo ang imong obligasyon tungod sa sugal kay leisure man siya. Pero nahitabo kay mo pamugasay naman. So mao na ana siya mahimong sa kon sinaipon na to paggamit. Mao to itubag. Okay. Salamat sa tubag. Karon, English version man ni Brad. Matod pa niya. Cash donation at present for the construction of new building, for the construction of Healing and Deliverance Center. To whom shall we give the amount today? Asa ko nun niya ihatag ang yung donation karon. So aski in charge dito sa diha sa tindahan na diha ang in charge no si Sis Jeneren, okay, gusto mong mo donate, pangitaan niyo si Sis Jeneren Kahis, maunay in charge ana sa donation. So, maunay ko na to sa office, kung gusto mong mutabang. So, mao to itubag bro. Okay, daghang salamat adto. Dayon follow-up question niya, matud pa niya, my husband left me a gold ring, symbol of a horse. Instead of wearing it daily, I place it now on a cabinet. Is this a solution to this problem? If not, what is the solution? Okay, so kanang mga alahas nga lucky charms, lucky horse, baki bakaha o sa panamurag concept sa pungsoy, pampaswerte. So kung pure siya nga gold, dili gyud na namo dawaton og i-surrender. Ngano man maisyo ta ana, maisyo may ana. So unsa may yung buhaton aron mawala ang matawag nato ang infestation sa maong alahas. Inyo gyud nang i-deform, ipatunaw, ipagamaglain. Kay ngano man once nga ma-deform na maguba ng iyang porma, maguba na pod ang intention sa gagama. So kung ibutan ta igo ra na nimo ipa-bless unya wa maguba ang iyang porma, so mo prevail ang intention sa maker. Bisan pag igo ra kaning palit ana ang imo ra kay alahas ra man ni Brad, wa man koy intensyon nga pampaswerte. Pero ang gagama kay ang iyang intensyon kay pampaswerte man, mo prevail siya. Unsaon nga mabungkag ang intensyon sa maker, kinahanglang i-deform. Mao na ipatunaw. Ipatunaw, ipagama og laing lahing porma sa singsing nga dili na lucky charms. Mao nito bag. Okay, so ikwan gyud i-deform nya i-break. Dayon padayon sa pangutana, a rosary was given to me during a pilgrimage at Holy Land. Wow. Unluckily, I never asked this tourist guide whether this rosary is blessed or not.
do I have to be blessed it now? Ang tubag, yes. Kung gaduha-duha ka sa imong rosaryuhan o religious item, kung gibless ba siya sa pare o wala, sa dihang gihatag ni diha nimo, mas maayo nga imo gyud ang isiguro og pa-bless. Mao na tubag ana. Okay, padayon ta sa pangutana morning. Ako si okay. Ana ako'y pangutana parte sa Eucharistia. Makita nako nga musila ang hostia ug ang kalis inig-isa sa pare unsay ipasabot ani. During the consecration ko na bro. Musilaw ko no. So dili ko makahatag og direct nga tubag ana kung occult na ba kay open ba imong psychic ability or ningabot na ba ka sa level ka sa mystical state. So taas na kayo ang imong ngani lang yun ang atong guide. So kining mga gitawag tog mga mystical experience kana bang makasinati na ka sa presensya sa Ginoo na kay mga vision, mga locution. Ang authentic nga ang tinuod yun nga gikan sa Ginoo katong mga tawo mailhan mo nagikan sa Ginoo una kun ang maong nakakita na naka-receive ni ana nga maong nga panghitabo una taas na kayo ang iyang level sa pagampo ug nagkinabuhi gyud siyang balaan. Meaning wala na siya attachment sa mga kalibutanong butang. Wala po siya attachment sa mao nga mga extraordinary nga experience kay ang iyang gitinguha ang Ginoo ra. So posible nga kana gikan yun na sa Ginoo. Pero kung galibog pagani ka sa nahitabo, nakahatag nimo na na-disturb ka, mo na nga i-check sa nato kung naa ba kay occult origin. Kay kung naa gani mo'y kaliwat og occult, o di ba ikaw ka ga-practice og occult or ning appeal ka og mga renewal movement nga ga-practice aning baptism of the spirit nga pangayuon bitaw murag ipamugos nila sa Ginoo nga makadawat sila sa gasa sa Espiritu Santo butang nga di unta na angay pangayoon pero gipamugos na to pagpangayo sa Ginoo posible nga kana sakyan sa daotang espiritu. So mao na nga mas maayo kung kinsay nangutana ana i-detalye na sa deliverance minister unya kay taas kayo ng istoryaha. Kay kung naapanay kung ani na to nahisgutan taas kayo na kay nahibaw kung naay mga depensa ana mas maayo na nga idirekta nagsulti sa deliverance minister nga makahandle ninyo unya para magiyahan mo og malamdagan mo unsa na siya. Mao toy tubag. Okay, so motoy tubag ipangutana to sa deliverance minister asa mo na sign. Okay, padayon sa pagpangutana, akong tuhod sakit jamo. Matud sa Meriko, gitusok kuno og dagom. Tinuod ba ni Brad? Gitusok kuno og dagom. Tuhod sakit jamo, matud sa Meriko, gitusok og dagom. So gibarang ka. Mga igsoon diri sa office wala ta magkuan ana nga yes tinuod ng barang pero ang ato adiri is dili ta mangutana mangita kung kinsa nagbarang nimo kundili ang imoy pangutana sa imong kaugalingon nganong nadutlan ka. Nganong nadutlan ta gumikan kay layo tas Ginoo. Again, balik ta sa ato ang katikisem ganiha nga kinahanglan nato ipauli ang atong kaugalingon diha sa grasya sa Dios, no? State of grace para dili mo ipikto kanang mga tinguha daotang tinguha sa laing tawo nga naa kanimo. No? Tanawar guna tinuod ba gunang ug moingon siya nga gitusok ka dagom imulsuhan ra ba kadayon gunitan kay nakay gibate inighawin sa pulso moingon ra ba dayon nga uy gidaotan man ka. Uy kinsa man poy nadaot nako Brad. Well, imo harang silingan. Ingnon po ang imuharan naras palibot nimo. Ang ikaw ang nakaibikil sa inyong silingan, mayon po kag awat na ilain. Kini na gadyo siya. Gitamnan ka og kasuko. Gitamnan ka og gubton noon mo sa imong relasyon sa imong silingan. Nya usa man nakaatake siya wa. So dili maayo. Mo na nga di ta magdango og albularyo. Kana gitusok dagom. Ang ingon sa Ameriko mo na yung pangutana. Og tinuod na nga gibarang ka, pangutana ay noon nganong nadutlan ka. Aron di ka madutlan, dangop sa mga sakramento, sunod sa kabubuton sa Ginoo. Mo toy tubag. Okay. Dugang pangutana, gikan sa gitusok ang dagom, yung tuhod, ingon na po siya, among balay gabi
naay murag lubi. Murag lubi nga matagak, unsa man ni. Makurat mi kay wala man po'y matagak gikan sa ato. So mao na gitawag og demonic infestation. So unsa ang demonic infestation? The extraordinary demonic attack was centered to a thing, a place, or an animal. So mao na nga ngano man nga na-infested man iyong balay. Bag-o pa man giingon nga ning dangop og miriko kanang pagdangop og mga albularyo, mga miriko, sa pagdangop nato nila ning sakay kuyog nato pag-uli ang mga daotang espiritu nga naa nila ug maunay nakakos og infestation sa atong balay. Samot nagnamuyo ang baya di tigsimba, samot tapod og sigig away, mas daghan, mas naghari ang sala kaysa sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. O diba namuzo na way mga kasal, sigig pamalikas, og mga suko, manggibungol, lain pang mga sign mga minyo nga nanggigamit og artificial contraceptive, kining mga ginikanan pod nga kusog manungo o mamalikas sa ilang mga anak, muduol gyud nang yawa ana. Kaya atong klarohon ha, ang yawa mura naglagong og makakita nagpatay, mudugok, kita naghugaw. Unya ang usa ka tawo nga wa sa estado sa grasya kay patay man atong kalag, mao na kay patay man atong kalag dukukunon taglagong nga mao ni mga daotang espiritu. So mao na cause ana kung tinuod man gani nga naka-experience na mo ana, ang tawag ana demonic infestation og mao toy hinungdan ngano mao toy tubag. Okay, daghang salamat. Brad, unsay inyong ikasulti sa pulong nga dili ang relihiyon ang makaluwas sa tao? So karon siya nga linya sa mga Baptist ron o mga kanang mga Protestant mindset. Ari sa ta sa etymology, unsay origin of the word sa word nga religion. Gikan na siya sa religio man sa Latin. Gikan pa na ang laing kon ana religare nga nagpasabot to bind to. So ang word nga religion day og ato gyud ang hubaron relasyon na nato sa Ginoo. Kung moingon ta nga di magmatter ang atong relasyon sa Ginoo sa kaluwasan, sa ato pa di ay unsa may makaluwas og wa kay relasyon sa Ginoo. So mo bitaw na nga akong iingon na ni mga pastor Baptist o born again nga magsuroy-suroy, mayon ko nga kung way relihiyong makaluwas, nganong gawali man mo anang Hesus nga wa man day mo'y relasyon anang Hesus nga inyong giwali, nga di pasod da makaluwas. So ato iklaro, ang relihiyon is mao na ang atong connection o relasyon sa Ginoo. Gikinahanglan na sa kaluwasan. Kay giingon ni Kristo diya sa ibang Juan 15, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Pabilin kamo kanako kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. So kana palangdan, importante ang pagpabilin sa punuan, connection sa Ginoo. Kung moingon tag way relihiyong makaluwas, unsa may makaluwas di ay kung gawas sa Ginoo. Nga ang makaluwas nato ang ato ramang yung ang Ginoo ramang gyud. Lakin lang natay connection sa Ginoo kamoy tuburan sa grasya. So sayop na. Diha sa Sirach 38 ba na Bruno? 38 adili katong walay relihiyon, kamo sinilutan, kamo mga tao nga walay relihiyon. Asa ganina bro sa Sirach bro? Nay mabasa sa Biblia nga Cinco. So are lang ta. Diha sa nganong nakasulti man ang laing relihiyon ana. Tungod kay ang ilang pagsabot sa relihiyon is kining pundok. Kining atong pundok ba pundok. So plato pa bahala kuno og unsay imong pundok basta kay nagtuo kas Ginoo. Ato ning klarohon,
diha sa 1 Timoteo 3:15. Kining simbahan. Matod pa ni San Pablo nga ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So unsa day ang simbahan? Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Karon kay atong simbahan mao man ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, mao nga si Jesus mismo ning ingon. Mateo kapitulo 18:17. Unsa may giingon ni Kristo? Klaro kayo, ang dili mamate sa simbahan isipon nga makasasala. Nganong isipon man nga makasasala tungod kay ang gitudlo sa simbahan mga kamatuoran nga gipadayag sa Dios para sa kaluwasan. So mao din na nga sa 2 Timoteo 2:11 hangtod sa 12, ang dili mamati sa kamatuoran silutan sa Dios. Asa na to makaplagan ang kumpletong kamatuoran sa simbahan. Kung tinuod man gani na nga why simbahan nga makaluwas, nganong gatukod man si Kristo aning maong simbahan og dinhi makatabang sa kaluwasan. Unsay giingon ni Kristo ngadto kang Pedro, Mateo 16:18-19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Na unsay giingon ni Kristo? Ikaw Simon, ikaw Pedro mao ang bato ug ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini nga simbahan. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. So gitagaan og yawe para makasud tas langit ang unang Santo Papa. So karon kung di makaluwas ning simbahana, unsay gamit sa yawe? So nakuha ninyo ang punto. So kana muingon ang tagalaing relihiyon nga bahalag why relihiyong makaluwas simbahan nga makaluwas ilang simbahan nganong ilang man tang iamong. Kanang inyong simbahan di na makaluwas kay tinukod ra man nagtao. Unya kining atong simbahan kay tinukod man ni sa atong Ginoo, mao ning makatabang ni sa kaluwasan. Pero wa pud magpasabot nga ang tanang mga Katoliko nga nasakop sa tinuod nga simbahan automatic ning maluwas. Kay pwede matagsakop ta sa tinuod nga simbahan pero aman po ta magtininuod. Musimba ra man po ta og bunjag, sunod na kasal, sunod lubong na pod. So ang atong pagtuo wa mo resultas buhat. So diha sa Santiago 2:14, maluwas ba ang usa ka tawo nga adunay pagtuo apan walay mga maayong buhat? Dili gayod. So mao din na sa Galacia 5:6 ang kahulugan sa pagtuo kadtong pagtuo nga nagbuhat pinasikad sa gugma. Unsa man ning gugma? Gugma sa Dios o gugma sa atong isig ka tawo. Mao to'y tubag sa pangutana. Okay, gitawag si Arlen Fuentes. Palihog, come forward. Arlen Fuentes. 41:8, bro. Okay. Okay, dugang pangutana. Brad, sala ba ang magpaabang og kwarta nga tag 10%? Lugar ga paabang sa kwarta, Brad ba? Mutubo sa 10%. Sala ba daw na? So wala ko kahibaw og pilay porsyento basta kay ang sa una giisip sa simbahan ang pagpatanto nga sala. Giisip na nga sala gyud. Pero karon sa development na sa pagtulunan ng simbahan, basta kay dili siya murag 5% man tayo gitukot. Wala ko kahibaw og naabay dugang development parte ana. Basta kay dili siya sala basta dili dakog patong. Kanang justifiable ba? Unya kamo pud nga nagpatubo og kwarta og magpatanto man gani po, magpatubo mo kwarta, kadtong inyong pahuamon sa mong kwarta nga naay tubo, sito it nga makabayad. Kay kon pananglit dili gani makabayad, unya inyo nang gitubuan imbes kay makatabang kaniya, nakahatag kag dugang kalisod niya. Labi na gyud ng mga interest bitaw nga compounded ang anak mo anak pagyod kana siya injustice na dako kag silot sa Ginoo ana sa umaabot gyud ug di manggani aning kinabuhia sa sunod nga kinabuhi no nga dili maayo nga ang atong pagpatanto sitot nga kanang imong gipaabangan nga kwarta kadtong mga negosyante pud nga klaro jud pong makabayad. Pero kadtong mga silingan nimong di makabayad og ingana ka dako ayaw patubue, pahuwama pero ayaw patubue. Mao na itubag sa pangutana. Okay, so dugang pangutana, Brad, na ako'y lana tubig asin nga gikan dinhi pero dugay naman to.
pwede ba nako ipa-blessing pag-usab? Kung wala siya ma-desecrate, meaning wa gamita sa pagpasipala, nara na diha sa inyong balay, bisag dugay na to siya, nagpabilin ang iyang blessing. Ana ra siya mawala kung ang ibutang tag gamit nimo gamit na sa albularyo, automatic yun na nga ma-desecrate. So mao na nga kanang mga tubig, lana, asin, dili mawa ang blessing ana, basta dili ma-desecrate, dili pasipalaan. Naaraman na sa balay, no need na ipa-bless. Pero simhuta po ng imong og tubig nimo nga murag tungod sa kakaraan, kanang nay lubog na, adyaw na lang po na imna. Pwede ra na nimo sprinkle. Sprinkle lang sa palibot, ayaw lang po imna, labi na po ugwa nay klarong takob nga nanay wadyaw-wadya nga de. Adyaw na laman so nag-imna kay madaot ka ana. Sa kana pong uwil nga og nabaho na gani, pananglit nabaho, ayaw na lang na gamita. Nabaho naman. Pwede nimo nang i-dispose, ilubong baka nimo o iyabo sa lugar nga kanang basta kay proper nga pagayabo ba ang tuyo ana pagpahilo na dili pagpasipala. No, kung nakita niyo common sense na kung nakita niyo nga murag dili naman jud ni magamit por mahatungod sa kadugay, i-dispose na lang na ninyo. Pero ang pag-dispose ana dili pasipala kundi pagpahilo na. Oh, magpa-bless mo otro. Mo ito bag. Dugang pangutana, Brad, sala ba ang paghatag og dili maayong buot sa tao nga nakasala nimo nga wa pod nangayog pasaylo? Oh, sala ba kuno na Brad nga magdumot? Yes, ang tubag kinasaan. Ato basahon si Kristo atong patubagon anang maong kuan ha. Pagtulunan mahitungod sa kasuko o pagtulunan mahitungod sa panimalos. Ato ning kuan. Nasayod kamo nga ang tao gingnan kaniadto ayaw pagpatay. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang sikataw dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang sikataw manubag niini sa labang hukmanan o bisan ang moingon nga buang sa iyang sikataw malagmit mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nga lain pang kuan matud pa ni Kristo busa inigdala nimo sa imong halad ngadto sa halaran sa padung kamo simba didto mahinumduman nimo nga nasilo kanimo ang imong isikataw biyae ang imong halad atubangan sa halaran ug adto dayon ang imong isikataw ug pakiguli una kaniya unya balik sa halaran ug dayon sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Ginoo. So karon ang punto niya nganong mangayo man ko pasaylo siya may nakasa. No, wa man pud mangayo pasaylo mo na nga magpakita kag dautan nga buot. Pakita kag buot o kanang magpakita jud kag timaan nga nasungot jud ka. Ingani ang moral teaching sa simbahan kining pagdumot god o kaligot-got nga atong gihamben mura na siya pisi nga gihigot sa atong liog nga gibangan dito. The more tang muhamag umubatok sa atong gikaligot-gutan, muhugot ang pisi. So aron mabadbad ang pisi, mao nang atong luagan. So ang pagpasaylo di ay wala magpasabot nga si Kristo gani. Nangayo ba din niya pasaylo ang mga apostoles, Lord pasaylo azod Lord din hatag siya pasaylo. Unconditionally ug tungod sa iyang kaayo ang mga katawhan na nakaamgo sa ilang mga sala. So ingon ana ang atong buhaton isip mayong Kristohanon. So kung modumota, kung ang kanang tawhana gadumot nimo, sa ikaw pod gadumot niya, wa na mo'y kalainan, pareha na mong duha. Kay ang pagpasaylo di ay ang unang makabenepisyo sa paghatag og pasaylo, kita nga mihatag sa pasaylo. Kay sa pagpasaylo nato gibadbara nato ang atong kasing-kasing og kalag sa gapos sa yawa. Kung tinuod tang nahigugma sa atong kaugalingon, palingkawason nato atong kaugalingon sa gapos sa kasuko. Mao na nga og tinutang na igugma nato, pero kung wa kay gugma sa imong kaugalingon, mao na nga atong dumtan ang atong isig katao. So mao din na kay nagtuo man gud ta nga nganong muuna man ko sa tupag muratag hunahuna og pasayloon ako siya ako'y arkanse sayop sa imong pagpahatag og pasaylo bisan pag
Wa na mangayo pasaylo, wa na muuna nimo bisag nangayo na kagpasaylo, napakita na kag gesture of reconciliation, pero di gyud siya motagad nimo, iya na nang problema. Kay ikaw mismo wa na kay utang sa Ginoo. Kay gibadbaran naman nato atong kaugalingon sa gapos sa yawa. Mao na itubag sa pangutana. Okay. Kaning sunod nga pangutana, murag makarelate ang kadaghanan ani. Matud pa niya, Brad, kanang muatin kog Santos nga visa, Brad, magduka jud ko. Katulgon. Di ko katuhop sa humili sa pare. Naun sa deko, Brad. Ang tubag katugon. Bitaw, areta. Kinigong Santos nga misa, hinumduman na to, sa katikisan, na gitawag og the battle of prayer. Ang pag-ampo day usa ka gubat. Mao na nga kining pag-ampo, mingon kag pag-ampo ra, di na ara. Kay ang pag-ampo usa ni sa pinakalisod nga sugo sa Ginoo. Kay ang una nimong kaaway sa pag-ampo, number 1, distraction. Gusto kang gaampo kag rosaryo, kay mingaw na, gabid yoke, pabitaw imong silingan, nga murag tingog og baka, distraction man na. Pero kung mupadayon ka na, dako kag merit. So ang kini ding atong pag-ampo, the more nga atong sagubangon ang mga obstacles, the more nga modako ang iyang value. So mo na dili ta angay mahadlok og mga distraction. Sunod, lukewarmness kana bang murag mawamang ko igana ron nay panahon nga dasig ka joy ampo na poy panahon nga murag kapoy ampo. Pero kung ato nang ipadayon bisan sa kaluya dakog value ang maong pag-ampo. Kay ang Ginoo dili na magmatter kung dasig baka og di, ang iyang tan-awon ang imong effort. So kanang panahon sa misa, usahay ang yawa, tintalon ta. Nga panahon sa misa inig humili sa lipungan ni sa nga tungdunggan nga dita kasabot sa dita ka klaro sa kanang wali sa pare unsa isang musakay sa atong tabon-tabon maglami kadto ikatog. Pero kung mangayo lang gyud tag, muingon lang gyud ta, Ginoo, wa man jud nako tuyuan nga gikapoy ko ning kalitra man jud gikapoy ko pero aho ning dawaton agi og sakripisyo, no? Kuning mga laway nga hunahuna nga ning kalit og insert sa akong imagination panahon sa misa ako ning ihalad anang pare nga gamisa Lord kay basin og kanang pare agi tintal pod ni sa kalawayan mao na nga ako ning i-offer timan og inyo nang buhaton mawa na kalit kay ang yawa di na gusto og muhalad tag sacrifice para sa uban. Mo na nga kana bitaw usahay ang wali sa pare maila ni mo wa jud magtuon paria kay in Englishon na laman binisayon pero maura ang ebanghelyo gi-translate ra sa in English gikan sa Bisaya maila jud nimo nga wa magtuon pero unsay akong sekreto ako personally Lord hago jud paminawon kay wa ko'y nakatunan pero ako ning dawaton nga sakripisyo panghimayad sa akong mga sa kay daghan pong mga panahon nga utro po kung way klaro. Way klaro ng pareaga way utro po ko ako ning dawaton pinitensya sa akong mga sa. So ang tanan natong mga kahasol mamahimong pag-ampo naay bili. So mo na no nga ang yawa maning kamot jud na nga dita ka focus sa misa. Pero human sa misa tanawa mulurat imong mata. So ana jud na maila nga demonic gyud na siya nga klase sa kapoy. Pero kung gikapoy ka kay gabuntagay kag scatter, gabuntagay ka sa Facebook, gabuntagay ka og kanang naay unsa pa nang imong gipangbuhat diha nga way hinungdan, sad-an jud ka ana. Kay gikapoy ang imong lawas tungod sa pag-abuso. Mao na nga silutan sa Ginoo ang tanan nga mag-abusar sa lawas kay ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. 1 Corinto 3:16-17 laglagon sa Dios ang muguba sa iyang templo nga mao ang atong lawas. Pero kung gikapoy lang ka nga way igong hinungdan, yawa ang kapakapoy ana. Pero gikapoy ka kay gabuntagay kag tagay, manubag ka sa Ginoo ana. Mao na itubag. Okay, daghang salamat, Brad. Swerte ba ang daog sa swertres nga akong ipuno sa puhunan sa negosyo? Oh, nakadaog ko sa swertres, Brad. Iya ko nung swerte pa ko nang iyang ipuno sa iyang negosyo. Kitang mga Katoliko, wa ta magtudlo og swerte og malas. Kanang malas swerte, kana nga mga termino, occult na siya.
Mao na nga kana bitaw naay mga kamot nga naay sinyal kay nay ning siwil are nga malay kuan nga kuan sinyalan ka kanang swerte na sa negosyo. O gihimo laman imong lucky charms ng isang tudlo. O kana kunong mga naay anak mongguloid kuno, adyaw man mo reklamo anak kay swerte na sa kinabuhi. Mao nang nadato sila kay naa may anak mongguloid, no? May anak abnormal, mao kuno nang naswerte. Dili man in taon ang kitang mga Katoliko, wala tay swerte, walay malas. Kay ang ato divine providence. So, kanusa man ta makaingon nga kining akong negosyo blessing ni sa Ginoo kung sa imong pagnegosyo wa ka manglimbong. Kanang imong pagnegosyo giapil nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, ang imong mga trabahante giisip nimo nga mga katabang, giisip nimo nga mga kauban sa panaw paingon sa Ginoo, wa nimo dili ubos ang imong pagtan-aw nila, sakto ang imong pagsuhol nila, wa kay gitapakan, kanunay kang magampo, naningkamot kapag tuman sa kabubuton sa Ginoo, nan karon makaingon ta nga kanang imong negosyo panalangin na sa Ginoo. Pero kung layo gani ka sa Ginoo tungod sa negosyo, lamuingon ra kag swerte, posible nga ang yawa mao'y gahatag nimo anang mga maayong butang aron mahimulag ka sa Ginoo. Ngani ha, dili tanang maayong butang nga ning abot ato kwarta, trabaho, dili ka pwede mo ingon nga ma-blessing dayon Ana ra ta makaingon nga blessing na sa gikan jud na sa Ginoo kun ang maong butang wa na makaguba sa imong relasyon sa Ginoo, relasyon sa imong pamilya ug wa na makaguba sa imong pagkatao. Pero kung nalayo na ka sa Ginoo, nalayo na ka sa imong pamilya, wa na kay panahon sa imong asawa o anak, mao na imong asawa to aning tak-ang na sa imong driver kay wa na makay tak-ang sa imong asawa. So mao na ingon ana, wa na kay panahon sa imong mga anak, wa na kay tug kay tuman ra kag hunahuna og unsaon nga mo lambo ang imong negosyo, di na grasya, disgrasya gyud na. Mao na itubag sa pangutana. Okay, Brad, mangutana ko, unsa hinungdan sa sakit sa akong papa nga nagpa-doktor naman mi, wa may kaayuhan. Spiritual ba ni nga sakit or natural lang nga sakit? So depende ngani ha, naay mga sakit ato ning iklaro. Dili automatic nga kun way finding sa laboratory, automatic nga demonic. Kay naa may mga sakit nga gitawag na tog somatic symptom disorder o psychosomatic. Unsa man na siya? Usahay tungod tele na nga sa stress nato, way pahuway ang atong utok, magpataka-taka niglabay og acid sa mga parte sa tong lawas nga bation nimo ang kasakit bisag way diferensya. Mao nang magpalaboratory ka way diferensya imong kasing-kasing pero naka-feel kag tinuod nga sakit sa dughan, galisod kag ginhawa. Pero tungod mo na nga ang makadetect anang mga psychiatrist. Mao na nga kung unsaon man nato na pag-ingon nga demonic gyud na siya, mailhan man na nato ng demonic nga in origin nga sakit. Kay kung demonic na siya, mo response na siya sa prayer. Inigampo sa exorcism, duharay posibleng mahitabo ana. Mawa ang iyang sakit or mo minimize ang iyang sakit, mo kunhod, hinahinay nga mawa, or mo samot. Once gani nga sukad di deliverance, ning grabe naman hinon ang harassment, maka-detect may anak nga grabe ang stronghold sa yawa niya nga di siya gustong palayason. Mao nang gi-retaliate ang pasyente, gituok na hinoon imbes kay sakit rito sa tuhod, daghan na hinog makita, daghan nagmadungog. So ning grabe ang harassment, so meaning lawom ang iyang attachment sa yawa, maong i-process sa exorcism. Sa katong mga gi-exercise na, gibalik-balik na, pero wajoy alibyo, mo na ingani, mo na among itambag. Na ay mga instances nga naa kay natural nga sakit, pero tungod lagi kay nasakyan, nagdaotang espiritu, kay wa kay simba-simba, wa kay kumpisal, daghan kag tuo-tuo, inigpal doktor nimo why findings. Inig aridere, inig deliverance ana, di ka mo react, pero ning layas ang yawa. Unsa may among itambag ana? Manag deliverance. Unsa why findings sa unang pagpa-check up kay wa pa ma-deliverance. Ang among ingon ana, balik sa doktor. Kay daghang mga hitabo nga human sila na deliverance, pagpa-check up nila nakita na ang findings. Kay kung naa di ay yawa ning sakay sa imong sakit, i-block sa yawa ang mga result sa laboratory aron mamatay kag dali.
Grabe ang hatred sa yawa. So mo no nga mao na atong buhaton i-combine jud nato ang doktor ug ang pagampo sa simbahan. Dili gyud na kay kabahin sa pangutana, i-check pa na nato unya kung purely ba na siya nga natural ra na nga sakit nga gisakyan og yawa mao nang giblock ang result sa laboratory, or purely ba gyud na nga demonic, or psychosomatic baka na nga sakit mo nang why findings pero naay nang og yato nag psychiatrist mahibaw-an nato nga ang imong hunahuna nga grabe ka stress maoy nakakos sa maong balatian. Dili instant, why instant nga tubag sa maong pangutana kay iagi nagproseso. Mao na itubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Ako, inahan. Akong anak minyo na. Pwede ba ko makadeliveran sa akong anak nga naglain naman siya puyo? Pwede ba siya makadeliveran? Kita ang mga ginikanan adun natay otoridad sa atong mga anak, no? Kita mo natay authority sa atong mga anak, no? So kung bisan mo galain na siya puyo, pwede gyapon ka isip inahan or amahan. Pero mas maayo gyud nga kita mismo sud sa pamilya katong anak ba nga naglain na, kinahanglan silang makatikais or ma-empower about ani. Kay nga naman aron sila na po imuhimo ana sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Na kinahanglan na lisod po dog mag-deliverance kanila nya sila wa makatikais, wala sila ma-empower. Unsaon naman lag mag-react po sila wa kadiha. Unsa may lang buhaton, mao na kinahanglan gyud. Ang empowerment nga inyong nakatunan diri inyo po na i-share ngadto sa uban. Ilabi na sa mga sakop sa imong pamilya nga naglain na. Okay, mao to ito bag. Okay.